Hi guys, adlaw natang tanan diyan na Dekos Family House. Sina na ito ang mga bukra adto ko. Isla sayang lahat. Gagmay hala, lagi kanding na tingog. Nadaot pagsili. Haning gunahan. Mi agilang garden na to. Wa na may katubo nga ilang palita. Ha? Nagikanding nagtingog. Gunan. Nadaot ang ubanay. Way bubuk palit dyan na yung dodo. Ha? Ang palit ang dodo ba? Way bubuk. Kuya, ukraha kay magbo pa na bunga. Sayang ang bunga. Kay? Naguwang na. Gagmay pa magbunga. Ha? Gagmay pa man naguwang na daay. Dugal na bunga nila. Easy. Guys, pagplanta pas utong liksi ugma. Magkuha diyang award dam diyang saniya na palitan diyang lola. Na may gatag si ni Rolina ni mo palit na naman tubig taning sugatas. Ito palit siya nila kaya na may palit siya ng lola. Puti, pwede lagi be. Wala lang color. Mahal man. Ha? Mahal. Pilam din eh. Kalimot ko. Hindi ko rin gani kapaw-kapawan kaya kaadyo ka mga plancha. Oh, may paypay. Oo ka nag-ingon ko. Ingon ta ko ni mo papalit o pay-pay. Ano po ka naingan? Ito mo kasi pay-pay. Bisa nunca.
Nam kay mo ma'am. Oo. Tiin kay bisig ma. Igo na. Hi guys, nagdungag na ko. Pamagpog mo. Magluto ko ng palidya. Kusay bigamo kay may tog sinanay gabi eh. Sig ubo. So! Pangano kakak sabong siya kadalaman.
Liksi! Liksian! Bakod na. Maligo pa. Kali kita mas ubunay. Kahilak kita ng Bombay eh. So, luto na. Na uli nami mana lagi sayaw pagsuot pagsayaw amin tatay uy nangihi pa be ano naman kinangihi nanay ngihi pas tatay sig gibay rag 150 ja ara ka ay ka dug likod Naway tapis. ilang sayaw na folk dance Naway Ano yung mister? Ako, naway luto. Gusto na mo? hani award mo be haningan Sunshine Award, Knit Kid Award, Out of Your Shell Award, Chill for Soul Award, Happy Helper Award, Young Dancer Award. Di ba? Nani, magsalina. Mano na.